Fully respect sa tigpatuman nagama nining balaod nga no backride policy. Apan sa kadaghanan sa katawhan, masa yango daghan kaayo, reklamo daghan kaayo. Apan hangyo sa kadaghanan nga ibalik na ang angkas aron nga dili maapektuhan ang matag miyembro sa pamilya, labi na kung isgutan ang kining no backride policy kay mas dako og tabang ngadto sa pamilya, labi na magtiayon, magsakay og motorsiklo, magduty tungod dili man nila masiguro ang pagsakay sa pampublikong sakyanan kung ang usa ka pasahero dunay gihambin nga balatian o nagpositibo sa COVID-19. So ang matag usa dili sila komportable kung mosakay sa pampubliko nga sakyanan. So hangyo sa kadaghanan nga unta tugutan na pagbalik ang angkas, no, daghan ang nagkanayon nga unta mabalik na kay dili tanan maka-afford o makapalit sa four wheels, no, sa pangadlaw-adlaw plitihan gastuan pa sila. And then mas maayo tong nakamotor kay sayo maka adto sa trabahoan, sayo pud makauli makabanding pa sa pamilya. Ang ilaha di paniguro sa katawhan, no, hilabi na kami mga kabos, no, nga makahatag og igong oras sa pamilya kay maura na ang yango sa uban og hangyo, no, nga mabalik na ang angkas. Daghang salamat